Welcome back sa mga channel! Ay, Dixie Vlog. So, karong adlaw guys, adlaw Bernes, sanda. Christmas party na nilang Lexian. Yan, naghinagtag pa man. Ingan mo siya magpa. Wapa kung siya balik 1/4. Murag, uyab na. Kuha na to yung mga sobre na to bikaw. Tapos ibabos speaker. Dali, ipakita nila. Nagpuwa ko mura mo paghahang party. Alas 10 medya ilang santan. Nahama na din ilang canvassing guys para sa karong February. Kanang sobre na ng white color. Ay, mali. Ha? Daghan. Kanang may First canvas. First canvassing ko. First canvassing. Kadungit ako. Oh, lagi madam kana daghan. Dali. Tuna dapat pala biig daghan. 500 record ang Lexi. 500 dag kwartang Lexi guys. Bawag ko si Lexi bay kinadak-an. Dahil diyang sobre di pila ni kabuok te. 26 ko buo. Kasi ganahan pa mo hatag na ni guys. Musudan ni diyang sobre para karong February. Nasadya para magdang sobre guys na. Imbis kay Bernales na noon. Anak na noon kang Mimong. Pag-print guys nasadya. Naman. Tagay imong papadani. O imong lola. Arong ikaw ma'am, Miss Universe, bitaw. Karon pa ning February guys, King and Queen. King and Queen of Hearts. February po guys, bigyan mo musudan ng mga sobre daghan na kaso available parang Lexian. Pa ning ipanghatag dato sa Alicia og kunsay na malumong kasing-kasing nga kasudan ni sa mga sobre. Para sa anak, ang kwarta anak para sa renovation sa eskwelahan. Para kung sa eskwelahan. Manda man ko. Kaya ang pangapirain na yun. Uy, buyag. Bahala goy kan basing basta di mahilap ta ning opera. Pais opera darag gidahang kuan guys regalo. Mo to gapon ang ipakita da nakabalot na. Ja karon wa pa na ilisi kay ha pa mangipa pariud to daan kay maka hamus-hamus maka-ilisan daan. Asa ning aduno ni dang buho kay mura magatinig og pudjukan. Di kurami pa. Magang today maghuman ng party. Diyang hapon. At ang kuan na ning imong buhok. Ako ni yung tingin. Ha? Ni Mo ni guys, exam ko i-distribute, ipanghatag pa na ng sidlan. Wala man yung nagka-color-color. Sige, ganang ang color, be. Ganang part kasi mong sanina. You. At ito naman ilayin, be. Kay. Uwan, Ron? Be, tarog lingkod. Hangin. Yellow, ganang ko yellow. Hawere ring green, Ay, lain-lain natin. Dapay red. Dapay violet. Bakit? Para Christmas tree yung buhok. Be, talikod. Kasi ning pagpapahan. Kay first time ba pang Lexi maka-attend og Christmas party. Kay sa una silang dikir si Jawa man sila ingani kay kuan pa man to, COVID pa man to. Kuha sama. What's up? Pagkarong paglingkod bi kay malibat tabi. Wala ba may victory sa isa? Okay ba? Ay kuhod pwede. Agkat yung buhok ni masudlay. Wow. Ligon na ko, ginagong kagagon. Buhok? Manginana, magulit ang buhok sa unang gamay pa siya. Pagtarag lingkod ba kay maglisid ko nga na nabapoy magpasudlay nga maghayad. Magsakay karumata. Muras ko rin na, muras kay matuto. Na itong lagi ta anak ko. Na itong. Ito mga dita. Asog sa duko-duko kay paningat na po. Dili ka na pagpapahan. Anak, makanang ganit. Anak Mimong kay na Bernales naman. Di. Red. Para hindi mga kasubay din ha, pwede rin iba. Same din dos di kasi ha. Sikas ra guys. Ug gusto mo musen sa ijahang sobre pohon. Tung February kay padak-anay magunig kwarta. Karon first canvassing bawa pila. Parag-ari kay sobre. Padak-anay kwarta guys. Para na po silang eskwelahan hatunong. Gamag, i-extension sa room, pwede mo orang mga bata, nanubrak mga bata, gawin room.
Madura magkuan. Pero makasuway po siliksig pasos stage bang nakagaon. Gino. Madura magdi ka mo sutoy daplin. Puhon. Lami ilo magsarog. Bantay magsapot-sapot na to ha. Partira ba ninyo? Kinanglan o di sapot kay sayang kagwapa. Dali ko sa kanan sila. Kinsa? Dali. Pilot magbot. Sakyanan. Charan! Darag ang pretty Lexi. Talikod ko na ba imong buhok be? Uy, naman nagkaskidas karton. Sagdiro na. Dress. Ito na mi guys. Dada cake ahang flids. Basta kay gisod mas rip. Excited Kung man eh, ija ang mga pre-love. Ija bang mga gini. Alam ito ang mahal Lord God, salamat Lord sa adlaw ng ginatod ng Lord. Ikaw makapanalangin ka namin kanan Lord na karoon kami magkahiusa o ginatod ng Lord na kami karoon ng malibay sa mga adlaw na kasumpating Ginoo. Salamat po Ginoo sa mga ginikanan na nag-share sa ilang mga grasya sa magpagalag mga pagkaon ni Lord. Karoon ka magpagatawan kami tanan malibay. Kini na naman dito sa lamatang sinabi ni Kristo ng Ginoo. Amen. Mag-dance, mag-pray ka, malayaw ka na. Agsiliksian. Nanapod ng gan. Apil bikaw be. On the spot ko no mga chuli. Uy, Ginoo, ayaw ka na malayaw ka na tao pa. Ito malupig mo lang ako. Dito malupig. Bahala mo na nagpapal. Sige na. Bira, bira. Ato enjoy ka na adlaw no, pasalamat nga. Nawa na mo balik si Udit, si Bako. Anniversary na ba ni siya? Lagi, pila ka years, nawa kita kay ani. Samtang makasayaw ka, manayaw ka. Samtang makakanta ka, mukhang makanta. Ano, Christmas, bilis? O yan sa mga upang mga parents sa babaw, ano ba yung anong gamaya naman eh? Kaya gabalikad na din ang dapis mga iba.
Kung wala na music, mo stop. Mahunong. Oh, say sample. Sayaw ha. Kuno. Unong. Stop be ugwe tugtog. Sayaw. Sayaw, sa number 2. Number 2, si Jacob. Unya na, i-open Five. yung galo. Unya na. Number 3. Sensei number 3. Oh, this way. Ano yun? 13. Number 14, imo dahil. Sensei. Mana? Ano ba pa naman ang teacher hata? Yes, gano'n na nato sa klase ng mga dyan patawaran sa tamang haon. Labrihi pa lang ato adi ha. Maglapot-lapot na dito sa mga bata ni Ron. Labrihi pa lang ato. Okay, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us and these then the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, happy. Hello guys! Nauli na dami guys. Gikan sa prime Christmas party nila Lixian. Jamorig na dawat ni Lixian nga regalo. Open ko no be. Samtang magpakita ko dali. Unsay nga daning naghatag office nga daning naghatag dali? Rubilyar family. Rubilyar family. Gitagaan sila gitagaan sila mga bata tanan. Ako rin Kinder to grade 6 no? Kinder to grade 6.
Tanan. Tanan. Nga ni gata guys, ga tubig. O tubig. Hindi man na sila manghatag juice, makadaot mo. Yan, ma. Yupin, Oreo, hag imong favorite. Yupin ko tanan, jag. Alexi, mao ni ila ha, Chowking. Jollibee man taton, sa kay, wa naman sila maka-order og Jollibee kay, wa na kuno, wa na maka, sana, wa na'y, asa to te? Kanang di na makabuking, daghan na kaso. Daghan na, kay daghan may nag-party ron. Chowking na naman, lami, no, kuhan sa Chowking kayo na. Dagko kaso. Wala ni makuha guys, kay waslik si mukha ang dagto. Hinghilak dahil nagbalik 1/4 kay nag-stop dance man sila ansa kay wa may mapildi nila. Isabuwag man silang ma'am ag kanang nay mga premyo. Di man sa mo ilog. Hindi man dyan mo ilog. Hinghilak kayo kung dyan nakadawat at hindi. Muna dyan nadawat. Ay lang nakuha. Dyan salad. Kani day guys, gift ni sa ilahang, ito na rin hobi. Kani, uy sabi. Kani guys, gift ni sa ilahang teacher. Salamat ni Teacher Hermes ha. Anja, share si Kuya JJ, si Kuya CJ dahil ha, kaya di man mapurot nila. Si CJ di arang luudan ni uli daari. Wa, kung man pariod turad to na hitabo. Party no, napas mo. Parte na pas mo noon, naluoy ram ni CJ pagabot daari. Uli ka ng butuma kay kuan. Karang may, wa ko ni klaro nagluto, apa naglusin na pa naluto. Nang sa nakaroon, pa man mauli. Hindi. Manay tambos ngipon din. Nagkuhan siguro to, nagkiat-kiat ba, ang mga baji. Manay sa kuan guys, regalo ni Ma'am Hermes. Isa nga bi, Ma'am Hermesa. Yung daghan ni Lisod. Biskuit o mga candy. Buwan mo dyan ikalipes mga bata. Ang tato ko na na dawat kayo tanawon. Na? Ay, lagi pang habwa tanan. Ang isa pa yung mga... Mara na eh. Mara na sa isa ha guys. Sige lang, kaya nga naman na Pasko. Agi mo daghan, nalipay itong Lagi mo daghan na di ba Pero yung ito ang kadawat. itong tirins. Masugaling kay... Gibaylo na itong tirins. Ang number man sila guys. Ang number na kuwang leksi kay number 5 man. Nandiyan number 5 sa mga regalo kay ida man gapong regalo mo nang nagbaylo silang tirins og number. Number 30 na kang leksi. Ang katong kang leksi nga regalo og nakadawat si tirins. Kani ay murag dinhira dyan na sa namalit. Kay balik 50 man. Yes. 20. 30. Gis din eh. 7 naman eh. Wala din ikaabot 50. Ay, 50. Gyapin siguro lang. photographer o bad. Lagi lang, be. Sagdira Kani, butang tag-12. Lagi laman, kaya nga naman dyan ng Christmas. Sagdira kay ni nga ra bali siya nga kuno siya nakakaog Christmas. First time magud ni siya guys nga naka-attend og Christmas party kay sa una lagis Naglibot Bigyan siya. pa wa siya naka-attend og mga ingani kay mao lagi itong pandemic. Karon mao na ningi siya gahapon pa rin ingan-ingan siya na nga lami ba kuno ng Christmas. Makaon ba kuno? Nga karon ba nakasabot ta kasi sa ng Christmas. Moto. Moto. Wa man ka mo banat og iskir eh. Christmas, mao nang birthday ni Papa Jesus. Di ba ito oh. Kanapin ko bas na ato. Napayato pamili. Lahay pa ng eskwelahan. Lahay pa ng eskwelahan. May soda rin. Kung isa po mo, party mo. Magkuha mo ka, parami, Mag Christmas party. Sige pa mo. sige po mo. Napapila ko. Agton ta mo te mo Pasko. Ang Miss Eric. Balag mag New Year ani na. Ang sabi? Nasabot ka ba? Tagays mamitiri, pwede man siya kag-burger it. Ang inon na niya si mo. Oo, ba si Big Rim? Adi ay isa ka manunuway. Ang maha. Anong pwede na tumaha? Pwede mong guro kag maha. Jabe, sa may imong maasulti sa imong Christmas party. Ganun ning hila ka? Di mo gusto dawatan. Mag-ilog man. Inigit sa ilog. Apik ka. Pero very good ka do siya kay ni apil-apil siya. Dapat apik ka. Ay, Siri. Naglubot Siri. Ag kunot ingon-ingon pagdan kunot. Ang medyohan. Di pa siya sa kadyo dyan mo. Kuwantaman. Mo pagawas siya sa hang. Wa man na mukha ang dead. Maadun pa kabi. Mo apil patagkiyan-kiyan dito. So guys, mara ni mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless natong tanan. Amping mo karon na guys ug asa man mo karon. Thank you for watching. Bye. Naglamig ang to.